Magkaigsunan, matag karon ug unya makadawat kami og inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting Tibok na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. ang inaan kaya arigahan ang napulog na mga anak. Ako kalimutan yun sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy Sabbath sa tibuok kalibutan. Ang atong Anis Media Ministry makigkaubang kaninyo nining atong divine service karong adlawng igpapahulay. Sa pagsugod, mag-ampo kita. Makagagahom nga Dios nga nasa langit, nga nagbuhat sa tibuok universo. Salamat nga ikaw, mahigugmaon, mapinasayloon ug maluluyon. Imo kaming gidawat nga imong mga anak nga mga pinasaylo. Buyog panalangin ang tibuok nga kalibutan nga nagapaminaw sa imong mapulong karon. Nga kami magiyahan sa dalan sa kalig-on sa among pag-alagad. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Sabbath greetings ngadto sa atong tigsubaybay. Pero medyo lang ko makahibalo ani o unsay balita mao nga ako gyung i-greet karon nga Sabado ang atong higala sa Isis Media Ministry, mga kaigsuonan, si Rains Roque ug ang iyang pinalangga nga asawa nga si Len. Kauban sa ilang pinalangga nga anak nga David yun ang pangalan, dili siya David, mga kaigsuonan. Happy Sabbath dahan ninyo, Rains ug Len. Karong mga kaigsuonan, ang atong topiko lahi na usab. Journey. Muna nga ako as much as possible, usara gyud kapulong akong gamiton, pero naay panahon di gyud ta magkalikay. Sama ni atong niagig Sabado. No? So, murag 3 words kadto. Kini karon, mga kaigsuonan, journey. Ang teksto igsoon atong ibasis kinabuhi ni Abraham. Hebreanon 11:8 pingon sa 10. Pinagis pagtuo si Abraham sa daha nga gitawag siya sa paghawa sa ilang dapit ngadto sa dapit nga iyang pagadawaton ang panulundon. Siya mituman ug miadto siya wa gani kahibalo kung asa siya paingon. Nagpadayon ang Hebreanon, pinagis pagtuo, siya naglatagaw sa yuta sa saad, langyaw sa nasod, nagpuyo sa mga tent, kauban ni Isaac ug Jacob, nga mao'y manununod sa maong nga saad. Kay siya nagatanaw sa syudad, kansang patukuranan og nagtukod, mao gayud ang Dios. So dinhi nato mga kaigsuonan, i-anchor ang atong topiko, journey or the journey. Adunay mga nahagpat nako nga mga sinultian all about journey. The only impossible journey is the one you never begin. Ako yun ang gikotlo, kaya ako mismo giganahan ko. The only impossible journey is the one you never begin. Usa lamang ang imposible nga panaw. Imposible nga panaw. Usa lang. Kanang wa gyud nimo sugdi ang pagpanaw. Imposible na nga panaw. Nga naman, wa nimo masugdi. Unya mga kaigsunan na usab na nga nag-ingon. On the journey of life, spirituality is the very sand
upon which we travel. Sa atong panaw sa kinabuhi, ang espirituhanon nga bahin mao kini ang pinakabalas nga hapsay nga atong pagalakwan. So kung adunay spirituality day, espirituhanon sa atong panaw mga kaigsunan, kining pagka-espirituhanon mo ni balas, hapsay kayo laktan. So akong i-differentiate ang travel o ang journey. May magkaparehas pero naidili pagkaparehas. Ang travel mga kaigsunan, biyahe, mo kini ang imong paghimo sa imong paglakaw. O ang journey, mo kini ang sumada sa tanan imong travel. Kaya ang travel, nagulagway man sa imong paglakaw sa sakadapit, ngadto sa sakadapit. Whereas ang journey is one piece of travel going from one place to another, usually long distance. So akong illustrate sa kinabuhi ni Abraham, kay mo man ang atong subject matter, mga kaigsunan. Tanaw na to ang travel. Gikan sa Ur, Chaldea, miadto siya sa Haran. Travel, ni standby. Pagkatapos niya na, miadto na sa Kanaan. That's another travel. Ugon niya, miadto sa Egypto. That is another travel. Kanaigsoon, mo na ang iyang biyahe. Pero kung atong sumadahon, kining pula mga kaigsunan, kung imong sumadahon ang lakaw, biyahe ni Abraham, gikan sa Ur, paingon sa Haran, gikan sa Haran, paingon sa Kanaan, gikan sa Kanaan, paingon sa Egypto, gikan sa Egypto, paingon sa Kanaan, kining mga travel niya, kung imong tiponon equals journey. Panaw, mga kaigsunan. Katong putol-putol nga mga biyahe, kung imong sumada, usa lang ka word ang mag-describe ana, journey. Panaw, mga kaigsunan. Lain sa mga akong i-share kaninyo, ang quotation, may tungod sa journey. Peace is the best journey. Happiness is the best destination. Wow! Pagkanindot nga sinultian. Ang kalinaw mong pinakamaayo nga panaw. O ang kalipay mo'y pinakamaayo nga destinasyon. Karon atong subayon ang panaw ni Abraham. Si Abraham usa ka interesante nga Bible character sa mga dagko nga relihiyon. Mga Hudyo, mga Muslim, mga Christians, dako kaayo ang ilang pagtagad kang Abraham. Gani ginatawag siya amahan sa pagtuo. Mahinungdan nga mahinungdanon kayo nga atong pagatunan ang maong lakaw ni Abraham kay dunay daghang mga leksyon na atong makuha sa iyang mga kalampusan o sa iyang mga kapakyasan. Atong siksikon ang background ni Abraham. Sa Joshua 24 verse 2, mga kaigsunan, ang panimalay ni Abraham deserved other gods. Oh, sa sinugdanan wala sila magsimba sa Diyos nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Sa sinugdanan sila nagasimba sa mga Diyos-Diyos. Ugon niya, ni-search pagyud ko og mga extra-biblical nga mga records. Nagingon din unsa man ang trabaho sa amahan ni Abraham nga si Terah. Sumala sa rabbinic
literature. Si Tira o sa kadautan nga magsisimbag Diyos-Diyos nga saserdote. Siya mo itigbuhat sa mga larawan nga mga kinulit. Si Abraham supak yun ini. Mohinungdad doon na hipitabo. Nga gipang labay ni Abraham ang iyang mga larawan nga gibuhat gipamaligya. O iyang gipanggukod ang mga customer ni Tira mga kaigsunan. Okay? Rabbinic literature ang source. Muadto ta sa ilang lugar or sa mga Chaldees. Karaaning nga syudad na establisar pa 300 BC. Og ang pinakadako nga ilang templo gitawag og ziggurat diha sa Or natukod niatong 2100 BC. Nga dedikar sa Diyos-Diyos nga bulan. Hinabihan ka-importante nila ning Diyos-Diyos nga bulan. Gani mga kaigsunan, giisip nila nga kini nga Diyos-Diyos may tungod sa pagtubo, may tungod sa pagkahimugso sa bata, may tungod sa pagkalata sa lawas tao o pagkamatay. Busa, akong gihulagway kaninyo nga ang amahan ni Abraham na si Tera magsisimba ni ining bulan nga Diyos-Diyos sa mga taga Mesopotamia. Magdugan ta mga kaigsunan, giyon sa pagbiyahe og asa paingon. Sa buhat 7, 2 ug 4 na giyon dinhi, nga si Abraham gikan sa Mesopotamia, kay sakop man ang Kaldea Or. Og unya, milakaw mipuyo sa Charan, nga mao nang Haran, or Heran, magbinisya na ta. Og siya moingon, muadto kita sa maong nasod. Muhawa kita gikan sa atong mga kaigsunan ng makaliwatan. Ngadto ni atong dapit nga gitagana sa Dios alang kanato. So dito sila sa Haran. Sa buhat 7:2-4 rayon, ugo niya siya migula gikan sa yuta sa mga Kaldian, ug mipuyo sa Charan. Ug gikan ni ini sa diha nga namatay ang iyang amahan. Miadto sila sa dapit, di sila napuyo katong yuta saan. Bosa igsoon sa mapa ingunani, gikan sa Or Caldea, paingon sa Haran. O gikan diha mga kaigsunan, una pa sila moadto sa Kanaan. So mga kaigsunan, panuigo ni Abraham ang pagtawag kaniya gikan sa Or Caldea. 70 ang panuigon. 5 katuig sila nga nagpuyo sa Haran. Sa diha nga namatay si Tera, una sila mulakaw. Meaning to say, 75 ang panuigo ni Abraham nga mihawa sa kining Haran. So mga kaigsunan, niini atong makaplagan na kining syudad nga gawaan sakop sa kingdom of Babylon nga niadtong panahon na ilan nga Caldea. Busa mga kaigsunan, kining maong syudad sa Or, mga 300 kilometros kana gikan sa Baghdad, Iraq. So taga Iraq dahil ni si Abraham nga kaigsunan. Ang iyang gipuyan nga Or nga dapit mudagan pa ka og 300 kilometros southeast gikan sa Baghdad, Iraq. Karon mga kaigsunan, nagingon din Genesis 11:31. Og si Tira gidala niya ang anak nga si Abraham, og ang apo nga si Lot, nga anak ni Haran, og ang iyang umagad nga babae nga si Sarai, og ang asawa usab anak sa asawa ni Abraham. Miadto sila pagawas gikan sa Or Caldea,
og miadto sa yuta sa Kanaan, nga diin didto sila una mupuyo sa Haran. Unsa man gyud kalayo mga kaigsunan. Gikan sa Ur, Chaldea paingon sa Kanaan. Balo ka, nagingon ang record 5,570 kilometers gikan sa Ur, Chaldea paingon sa Kanaan. Mao na ang iyang gibaktas. Gani ang mga kaigsunan kanang 5,570 straight na nga dalan. Streeto na to. Pero di man straight. Kinigsong, tingali mo dagang pa ng mga 7,000 o 8,000 kilometros. So atong tanawon mga kaigsunan, aron atong masabtan, unsa kalayo. Ang Davao City paingon sa Manila, adunay 1,499.4 kilometers. Tibanin ninyo na. O sa 1,479 kilometros gikan sa Davao City paingon sa Manila. So kung atong i-divide ang distansya sa Ur paingon sa Kanaan, 5,570 ka kilometro. I-divide na to sa 1,489 nga distansya sa Davao ug Manila. Igsoon, ingunani kalayo ang gibaktas nila. Gikan sa Davao paingon sa Manila. Gikan sa Manila mobalik sa Davao, ikaduha na. Gikan sa Davao balik Manila, ikatulo na. Nya, gikan igsoon sa Manila tingali kutob sa Leyte or Surigao. Katulo kapin hapit mag-upat ka pagtuyok Manila Davao mga kaigsoon. Dili masayo na nga distansya. Mao nga part 1 ni ini igsoon akong gitawag Journey of Faith. Ang iyang panaw diha sa pagtuo. Karon ang ginunagingon Abraham, muhawa ka sa imong nasod. Gikan sa imong kaliwatan. Muadto ka sa yuta nga akong ipakita kanimo. Wa pa siya kakita. Ugo niya pinagi sa pagtuo si Abraham milakaw. Wala siya kabalo kung asa siya paingon. That is faith, mga kaigsunan. Journey by faith. Sigsong, atong balikon, or paingon sa Chaldea, sa Haran, dahil from Haran, paingon sa Kanaan, mga kaigsunan. Akong balikon. Manila, Davao, katulunan nimo, balik-balik ka, og naapay labay sa tunga. Akong gitawag kini nga una niyang panaw. Panaw nga puno sa pagtuo. Mihawa sila gikan sa Chaldea, paingon sa Haran, nipuyo og 5 ka tuig. Pulos lakaw. Pulos lakaw. Pulos baktas. Musakay mananap panagsa manaog kay sakit mang sampot ug permi musakay. Dili lang nga sila tibok nga panimalay, kilabang kadagan. Daghang sulugoon, daghang ulipon, og kamananapan. Kilabayan, kadili masayon nga lakaw, mga kaigsunan. Sayon ang kaba, dadon nimo ang pamilya, sa dapit ngawa kakabalo, mag-unsa ka. Nagkinahanglan ni, o dakong pagtuo. Muadto ka sa dapit, ngawa kakabalo unsa ning dapita, pagkapositibo lang yun, imumpunan. Ako igsoon, musulti ko kaninyo. Ang ako mga kauban nga pastor, mihagad yun ako. Pastor, adto ta sa Amerika. Kudayon, mangita, tagtrabaho dito. Unya, dala na itong pamilya. Kundi lang yung kuana, ko siguro, anak. Di kuana. Usa ko katao nga di mo atos dapit o di ko sigurado igsoon. Labi na dala na ko akong pamilya. Sa pagkatinod kini nga lakaw ni Abraham, pagtuurag yun, may puhunan. Unya nagsadan Diyos, Genesis 12:2. Abraham, ikaw mo'y amahan sa kaliwatan. Ang imong kaliwatan sama sa bituon sa kalangitan.
ug sama sa bunbon sa dagat. Mao na ang gisaad, mga kaigsunan. Apan igsoon, si Sarai dugay nga wala na. Gikampas pagkabatanon wala mga anak. Ha? Karong gulang-gulang na sa mga 60 ng panuigon, huwag hapon mga anak. So na diha ang imposible nagisaaran nga mahimong amahan sa kaliwatan. Panigsoon gidawat kini Abraham pagtuo maong puhunan. Kini nga saad, mga kaigsunan, dito gihatag sa Dios sa Haran. 70 pa ang iyang panuigon. Si Sarai 60 pa ang panuigon. Apan gikan na itong pagsaad, wa pag yun mga anak, mga kaigsunan. Sila, wala. Hangtod pag-abot sa panuigon, tanawa igsoona, pag-abot sa panuigon ni Abraham nga usa ka gatos, og si Sarai no binta, nagingon ang Dios, karon mga anak na si Sarai. Unsaon nimo nagsabot? Sa 60 ang panuigon igsoon ni Sarai. Gisaran nga mga anak ug wa mga anak. Pag-abot sa 90 na ang panuigon ni Sarai, nagingon ang Dios, mga anak mo. Di mo na ma-explain sa imong biology. No. Apan pagtuo mo'y puhunan, mga kaigsunan. Pagtuo. So journey number 1 is a journey of faith. Journey number 2 is a faithless journey. Walay pagtuo nga iyang panaw. Genesis 12:10. O ganunay gutom sa yuta. Og si Abraham adto sa Ehipto nga naglatagaw didto tungod kay adunay dako nga gutom sa yuta. Unsay nakapapahawak kang Abraham og sa mga sakop gikan sa kanan gutom. Wala sila'y kapadulgan. Wala. Milakaw sila paingon sa Ehipto. Kung imo ka na nausab nga kuhaan og sukod ang straight nga linya, gikan sa kanan paingon sa Ehipto, 8,482 kilometros. Igsoon, mas layo pa gikan sa Or paingon sa kanaan. 8,482 kilometros. Straight na, magliko-liko pa, ambot na 10,000 kilometros. Baktas, mga kaigsunan. So, atong tanawon. 8,482 kilometros. Kanaan, paingon sa Ehipto. I-divide nato ang biyahe Davao City to Manila. 1,489 kilometers. So on. Kalima ka magbalik-balik og Manila. Gikan sa Davao. Davao, Manila. Manila, Davao. Davao, Manila. Manila, Davao. Kalima na. Igsoon. Kalima. Og katunga. Kutub igsoon tingali sa Samar. Whatever. Hilabihan. Kapirwisyo nga lakaw, mga kaigsunan. Tungod lang sa kagutom, mibiya sila sa Kanaan ug miadtog Ehipto. Ako ning gi-drive out, mga kaigsunan. Kay niini nga punto akong gitawag, panaw nga walay pagtuo. Kay sadya nga nabot ang gutom, si Abraham wa mangutana sa Dios ug unsay sulbad. Si Abraham wala maghulat kung unsay instruction sa Dios. Mihawa siya sa Or, may instruction sa Dios. Apan mihawa siya, mga kaigsunan, gikan sa kanan paingon sa Ehipto, walay instruction sa Dios. Wala sa mga tana unsay sulbad. Gisulbad niya ang gutom, pinagi siyang personal na pakigpisog, personal na pamaagi, mga kaigsunan. Karon, hapit na sila mabot sa siyudad. Nagingon si Abraham, Sarai, guwapar ba ka? Kung mutugan ta sa tinuod nga ikaw akong asawa, bawion ka, kay guwapa ka. Muna delikado lagi mag-asawa tag guwapa. Guwapa ka. Busa, maghimutag istorya. Nga ikaw
akong igsuon, dili ta magtiayon.